Kapon nga siya atong kauban. Amen. O ka na sa kabutan nga din kauban nimo ang Ginoo kung ikaw ana sa balay sa Dios kay mo manaan pulong sa Ginoo. Mao ka na ang iyahang justice and judgment. Nini mga panahon na mo na akong gingon pahinumdom nako kanunay ninyo ha. Kay basig naglaon pa mo do na pay moabot na sa mga tao karon ngandam pa kay moabot pa ang December. Pero kita wala na ta naghuna-huna ang say moabot ng mga butang, mga panahon, mga tuig, indili nagpaabot naman ta sa Ginoo. Mutuo ba mo ana? Kung basahon nimo ang Bible, ang mga iya sa Ginoo nagapaabot na sa pagbalik sa Ginoo. Muna ningon si Apostol Pablo, set your mind on things above. Kung sa man ang on things above, nga kana si Kristo, wani na dinhi. Unya ang gingon sa Bible, wala ginasayod ana, so unsa atong buhaton? Sige lang dito pangalagad, pagsimba, mag-ani-anhi di simbahan. Makapoy ra, di ba? Niani kita dinhi kay kita sa tinuod lang mga anak kita sa Dios. Kung ikaw anak sa Dios, di agyo ka din sa balay sa Ginoo. Bisan si Jesus nag-ingon gani sa kang Mary ug kang Joseph, yan inyong magpapangitaon, di agyo ko sa balay sa kong amahan. Mara kung ang inyong amahan, kanang naa sa langit niya, nagbuhat sa langit sa yuta o kanimo. Manang gingon, ani agyo ka sa iyong panimalay, mao kani ang balay. O bitaw na nga, dunay gingon sa Bible nasabtan ako nga, ang atong kinabuhi, diya sa Ginoo, usara kadlaw. Okay, mo man gingon sa Ginoo, unong kadlaw inyo ana. Pag ikapito ako, wala na ibuhaton ninyo. May tungod sa inyong kaugalingon, kung buot pasabot niya sa pulos sa Ginoo. Pero kung ang unong kaadlaw, gatag sa imo bisag kung sa imong buhaton, mag-enjoy ka ba diri? Maglipay-lipay ka. Kung nakalimot ka sa Ginoo, manang giingon ang pulong sa Ginoo, ingon ni Solomon, remember the Creator. Basig malumsan ka sa kalipayan ba? Kaya mo na yung gingon ni Jesus Christ, sa kalipayan ining kalibutan, na nalumos ang mga pagtuo. Mo na akong mingon kaninyo, mo na ang judgment. Siguro ang tao, kailang judgment ba? Bobito na ang scripture is given by inspiration of God. Ang problema lang kay wag kasabot bisan ako moingon ko nga kung dili ka hatagan sa Ginoo understanding about ining scripture, di gyud ka kabalo. O bitaw na sa sige na kog basa mo na kung yung hapit na nako mahurot ning basa mo na magabi bisan dito ko sa bukid dili ko katulog sugod sa alas 12 mag-meditate lang gyud hangtod mabuo ang will of God. Mo ni ang will of God ga ko isulti sa inyo ha about kanang gitawag na ni og final ha about anang ngano ang tao mamatay. Mingon appointed. So tinuod lang appointed ang tao mamatay kay ngano man wala man siya gipukaw sa Ginoo gikan sa kamatayon. Ngaon ta gibautismohan siya, gisultihan siya kanang bautismo, usa ka na kag ilhanan nga ikaw gilubong. Kung wa ka na-resurrect, uban kang Kristo, so therefore wala ka pukawa. Wala ka gi-quicken ba? Gipukaw. Mo nang wingon magsalig ang mga Kristohano nga sila Kristohano na. O sila kabalo kung sila bagay gipukaw sa Ginoo. Wani atong basahon karon. Ato isgutan ning at quickening life. Doon na day quickening life. Mo ay pinaka-importante kung ikaw na ay life sa Ginoo kanang gipukaw gyud ka sa Ginoo unya gitagaan kag life. Si Jesus Christ nagsulti sa Matthew chapter 22, verse 29. Ingon pa niya, Jesus answered and said unto them, ye do err, not knowing the scripture, nor the power of God. Tanawa, di na niya mga eskriba, mga parasiyo. Kaya nga naman, dagi mga pangutana, but yung Jesus Christ, mo nang ningon siya, nagkamali lang mo sa scripture. Niwa mo kay balo sa gahom sa Ginoo. Ang power gisgutan. So man ang power nga gihatag sa Ginoo nato. So na nga power
Mabitan ang ingon niya, ingon ni Apostol Pablo sa Corinthians, the kingdom of God, o sa Roma ba ito? The kingdom of God is not in word only, but in power. Yan, nag-ingon na po siya dito. Ang Ginoo wala nagatag ka nato og kanang espiritu sa katalo kundi sa gahom. Gahom ba gahom? Wala na sila wa kabawon sa gahom. Ang power of God. Wala nagkamali sila nga ang power sa Ginoo mao ni. Unsay gingon sa Mark 16 16 or 16 17 o 15 16 ito sa Marcos. Ato ni basahon pero mo klaro. Ay, Lucas ba ito? Lucas. The sign shall follow them that believe. 16, 17. Look, Mark. Sa Mark 16:17. Yung pa niya, and this sign shall follow them that believe. Katumutuwa mo ning ilanan. In my name shall they cast out devils. Maka hingilin ka og mga yawa. They shall speak with a new tongues. Makasulti ka og bag-ong pinulungan. Kabaw po sa ng bag-ong pinulungan. Atong una, watay pulong sa Ginoo. Karon manulti na ta sa pulong sa Ginoo kay bag-o naman ta. Muna ang iya sa Ginoo, walain isulti sa mga kaigsuna, mga kaubanan, pulong lang sa Ginoo. Mabita nang giingnan si Moses. Aning pulong ingna sila nga igot sa ilang mga liog. Ibutang gyud sa ilang front line of the eyes, the apple of the eyes. Sa nang apple of the eyes kanang kalimutaw. Nya kung matulog sila, maghisgot sila pulong sa Ginoo. Magtindog sila, maghisgot sila sa pulong sa Ginoo, maglingkod sila, maghisgot sila sa pulong sa Ginoo. Wala nga mag-speak og new tongues katong nag-believe. Sa verse 18, they shall take up serpent, paakon sila bitin, and if they drink any deadly things, kung makainom man sila og mga hilo, it shall not hurt them. Dili sila maunsa. They that lay hands on the sick, and they shall recover. Unya kung mamandong sila mga masakiton, maayo gyud. Muna nahitabo na ba din na karon? Mo nang gingon wa sila kasabot sa power sa Ginoo. Although ang Ginoo nagliok lightly lang ha. Kung imong ilo ng Ginoo gamay, ang Ginoo mo ilag tao gamay kay siya god ang gugma. Dili man niya nga dili nagyud ka ilon nga ilhan. Ilon yung kanya. Kung ang Ginoo nasuko kanunay pero slow to anger lang siya, di dayon siya musilot. Mo na iyang gingon ha. Mo na nga ang pulong sa Ginoo mo na. Mo na ang gahom niya kung ikaw dunay pagtuo. Nga gani ingon siya kung ang imong pagtuo sama sa liso sa mustasa, pwede nimo sugo ang bukid nga moadto sa kadagatan. Kuyaw kay ng pawiran na. Mo na wa sila kasabot sa power. Mo bitaw na kita tunguna wa kasabot sa power. Kung unsa na ang power sa Ginoo nga din protektar nato. Atong unang panahon gipakita ang mga wonderful works sa Ginoo sa mga katawhan because ang Ginoo is a powerful God. Siya ang gamhanan sa tanan. Una si David nangalagad sa Ginoo kay wa siya mahimo kung wala ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Tungod ang power mo nang giingon iya na sa Ginoo. Mo nang giingon honor, praise and glory and power. Hinanglan ang tanan gahom nga din ana kaniya kanang ikaw mo ila nga ang Ginoo gamhanan gyud kaysa uban diri sa mga tao sa kalibutan. Mo na nga ang tao wa kasabot sa gitawag og power. Labi na sa scripture. Mao ra ni ang gibuhat sa mga tao. Matod pa ni Jesus Christ
Magisulat ni John sa chapter 5 verse 39, 40 and 41 to 42. Ingat pa niya, search the scripture, for in them ye think ye have eternal life, and they are the which testify of me. Managing kamo nag-search mo sa scripture, kay kabaw mo nga naa diya ang eternal life. Manang gingon kana nagtestify may tungod kanako ingon ni Jesus Christ. Sa verse 40, and ye will not come to me that ye might have life, pero dili mo ani kanako aron makabaton mo og kinabuhi. Nga matod pa niya sa 41, I receive not honor from men. Kaya bisang pag magwali ka diya, magdayeg ka diya, magsimba ka diya, dili na dawaton sa Ginoo ng pagtahod sa Ginoo. Kanang pag-ilam, ka magbasa kag Bible, mutanaw ka ng tao magbasa, murag makayon ka ni honor siya sa Ginoo, kanang nag-awit, murag ka nag-ingon, nag-honor. Ang Ginoo wala nag-resiba na. Ang iyang gireceive katong mga tao nga gusto og kinabuhi. Mo na ang iyang gusto kong imong sabton niyo. Nag-search man lang ta, kay nga naman ang eternal life, pero sa tinuod lang, dili gusto mo dool kang Kristo aron makabaton og life. Nga matag pa niya, giingnan gani niya, kanan yung pagday kung atong unaon, wala ko nag-receive anong mga honor sa tao. Kundili, kato lang yung gusto gayud. Sa ubang scripture, matod pa niya dito. Sa New King James, ingon pa niya dito. Nag-search mo sa scripture, kaya nga naman, haibaw mo nga naa diya ang kinabuhi, nga walay katapusan, o niya, kana, o na, nag-testify sa kuha, pero dili lang mo willing mo dool, aron makabaton mo kinabuhi. Wala iyang gingon diri sa verse 42, nagsulti siya, anong dili man willing, anong di man gusto makabaton mo kinabuhi, ang tao, magsige search. Kaya nga naman, but I know you that ye have not the love of God in you. Ay wala magoy gugma sa tao o gugma sa Ginoo nga naa kanila nga kumbot pa naon wala sila nahigugma ba sa Ginoo ba? Pagtuo lang. Mo bitaw na nga dunay giingon ni Apostol Pablo, faith, charity, and hope. O faith, hope, and charity, but the greatest is charity. Kanang love. Kanang love yun na to diya sa Ginoo. Mo bitaw na ang Ginoo nag-iingon siya, yung mga lagat ta, ang number 1 yun nga giingon sa Ginoo, requirement sa mga Israelites. Nga matod pa niya, love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your mind, strength. Matod pa niya, and serve Him with fear. Muna nga kung wala na sa ilaha, muna nga ang tao, giingan sa Ginoo nga, wag na siya gugma. Mo bitaw na ninintatlaan. Ang mga tao, moingon man lang appointed. Mo ni nga, di yun ako ni, wala ko sa inyong hunahuna, kay basiyon niya, kang inyong hunahuna ba? Mo bitaw nang, di mo mutuo siguro ining gingon nga, ang tao mamatay yun. Pero ang Bible kung imong basahon nga diin si Kristo niya ni aron paghatag yung tag life. Mo bitaw na nga ang mga life nga gihatagan niya. Pinukaw ra na niya. Di ta makaingon nga din dito utan niya nanatay life. Mo na nga ato basahon ang pulong sa Ginoo. Kay dunay tulo ka klaseng life nga gi-explicar sa Bible aron makasabot ta. Masabtan nato aron may baw ka ngano gayong nangalagad ka sa Ginoo. Dili na ingon nga, kung mangalagad ka sa Ginoo, dalon ka na niya. Sa ato pa, tanang tao nangalagad sa Ginoo, dalon din niya. Mabit ato ang si Pedro, nagsulti, nagpahinumdum, nga gani, wa niya kaluy ang daang kalibutan, walula iyang giluwas. Giusap pag yun niya, gani, wa niya kaluy ang Sodom, ang Gomora, tulo lang ang gipagawas. Gani nga, ang mga manulunda daw kuno, tuwa na sa langit, gihulog pag yun. Mo na ninyo si Pedro nga ayaw gyud mo pagkumpiyansa sa kinabuhi ninyo. Bilang kumpiyansa daw kita, ingon ni Apostol Pablo, being confidence, kinahanglan gayud magkumpleto na lang ta. Sabaw sa tanan mangandam ta kay ngano man, labi na ako mingon ninyo pangandam nang uron. Kay mo na ni santok sa punahunang buabot gyud ang panahon wa kabalo.
Labi na kung magsugod niya ang China pa sugutan. Mo man akong gingon sa inyo pag magsugod ng Taiwan o ang China. Wata kabalo, muingon lang wa, relax lang mo kayo. Doon ay gingon sa pulong sa Ginoo sa Thessalonian. Peace and security, suddenly destruction. Kabaw sa nang suddenly? Kalit lang ba, ngawa mo kabalo? Anak pa mo manikamot mo, bita ng ingon ang pulong, redeem that time because this are evil. Nagkadautan naman yung panahon, gani sige nag-uwan, wala na mag-init ni. Salamat na po ganiyan, nga din, amot ka mo, tuo ba mo nga din, adlaw karon di mo Ginoo, muwan pa yun ka. Wanang ingon, kung ang imong kabubuton sa mga kaila o kanang mga tao nga nangalagad nimo daghay solusyon na ilang hibawan kung sila gayon higugman nimo ginubuani gyud nagsagulan. Ato mo na mabalaka gyud kog magulan sa parang sa Domingo kay dili na mo kapaminaw sa pulong sa Ginoo. Abi nimo kini pulong sa Ginoo mo man ni ato ang spiritual life. Kung ikaw ni duol sa Ginoo mo nang pakaton ka sa pulong sa Ginoo. Pamita nang dunay pulong ni Solomon, ingon pa niya, he brought me his to banqueting house, his banner over me his love. Kung ang Ginoo nahigugman nimo, mao na imong banner, ikaw mo igidala sa Ginoo dito sa balay aron mukaon ka. Kaya ang tao di man gud mabuhi sa tinapay lamang, kung dili sa matag pulong. Kaya ang tao wag dili gani mukaon sa pulong sa Ginoo, mamatay gid siya. Kaya nga naman appointed man siya once to die, mao man na ang kinabuhi sa tao. Mo nang atong hisgutan ng mga tao na sa tubangan sa Ginoo patay. Kaya nga naman, because of one man, sin, usa ka tawo nga nakasala, mo na ang kamatayon ni abot dis kalibutan. Mo nang gingon, the wages of sin is death. Kinsa may nakasala, si Eva. Mo na ang iyahang gidala dre by one man. Mo na nga din mag-iskot ta karon og kanang quickening. Abaw mo sa nang quickening, kanang pagpukaw ba, a quickening life. Adunay tulo ka klase or naisulat diri sa Biblia kanang gitawag og life, ha? Morning ato ang tan-aw ni kung unsa ning life. Ang una, natural. Gibuhat yun ta sa Ginoo, natural life lang. Naay flesh, blood, and bones. Unay nagkumpos ato ang lawas. Unya naa diha ang body, soul, and spirit. Anong ang body naay soul, naay spirit kay nagliuk man nga gitawag og bubati man ang kalaga na. Mo na iyang gingon. So ato ikutan ning natural aron makasabot lang nganong ataw appointed unto man wants to die. Unya ang wa nila nasabtan after that the judgment. Wa pa mo kabalo sa ginang judgment. Dini gipahayag na sa Ginoo unsang judgment, kuyaw ang judgment. Pagkamatay nimo, dalo ka dito sa judgment of God. Ang Bible is the judgment of God. Unang judgment ni Muna ang judgment niya sa mga tao. Nga doon na siya gisulti, kung inyo nang buhaton, maura na imukom ninyo. Mabitaw na kanang mudakop ang pulis. Kabaw ba mo mudakop ang pulis? Kano, naaman si Brad Kwan dili. Kung sa gani isulti niya, you have to remain silent because the word you say will be against you. Kung sa imo mga gisulti, batok na nimo, wala pag-abot sa judgment, Ginoo nagwali man ko. Kung sa isulti sa Ginoo, kung sa may pamaagi siyang pagwali, mo nang giingon niya. Siguro nagwali ka, kay ingon man si Apostol Pablo, doon ay tulog ka klaseng nagwali. Kanang gitawag og kanang inbilang, kanang nagsina ka lang, o nang nagwali ka, kunya kanang gusto ka og kanang gitawag og gain ba, ginansya, o nang nagwali ka, kay mga pastor ba, mga dato ra ba? Oh. Kunya napoy nagwali in the good, kanang maayong pagkawali. Nga din, wala na nagunahuna about kanang suhol. Mamitanong sa kabutan nga din, nag-discuss mi sa mga pastor. Daghan kayo i-discuss niya. Halos di sila mutuon ako, pero dito nasabtan ako. Wa pa mong sila dahil yun napukaw, no?
Bisan kita kung mutuo ka nga appointed unto man once to die because you are under kanang gitawag kay nabautismuhan ka, valid ka. O kanang gilubong ka ba sa tubig. Kung unta nabanaw si Kristo, babanaw unta ka. Kung nabanaw ka, doon na kay new life. Ano gitawag new life, born again, and new creation. Ano bot pasabot sa Bible. Nya kung wala na sa imo so therefore, lasod pagkasulti, another term of resurrection is wala ka napukaw sa Ginoo. Kaya ang Ginoo ray mo pukaw og tao, dili ta kay kita nituo sa Ginoo. Mabitaw na mga tag mercy sa Ginoo aron kita may usa kay ngano man ang pulong sa Ginoo is judgment. Unsay gingon sa judgment of God? Unsay gingon sa pulong sa Ginoo? Bisan si David nag-ingon siya, ang Ginoo na sa langit karon, nagtanaw sa mga anak sa tao kung doon na ba'y nangita o nakasabot. Mao nang gingon ni Apostol Pablo sa Roma chapter 11 nga walay usa nga nakasabot ug walay usa nangita. Judgment na. It is written. Usa man nimo, mingon gyud ka nangita gyud ka sa Ginoo. Saan sa pagi nangita ka sa Ginoo? Mao bitaw na mag-search ta aron may bawta ngay bisan nagsulti na siya nga walay usa, dapat naata usa ta ba? Dili lang kay ingon pag ingon nga nakailag nakatuo tas kung sao man ato ni dalo ka dito sa judgment once nga kung mamatay ka mo nang giingom giinan bitaw ta ka nga wa gyud nangita wa mo ka nangita mo na nga sa kabutan nga din ang life nga gisgutan di sa Bible ato ning isgutan karon. Ang una is natural life, ikadua spiritual life, ikatulo heavenly life. Muna itong padulngan. Kanang heavenly life is eternal na. Wala na katapusan. Dili na mamatay. In the twinkling of an eye. Manang giingon. Dili tanan mga matay. Kung dili tanan mga usab. Bisan pa ang dautan usbon na to. Kaya nga naman. Nga ikaw naadri in the twinkling an eye. Ilisan ka. Dili for eternal life, kundi for eternal condemnation. Doon na po eternal condemnation nga matod pa sa Revelation sa diyan moabot na ang kapungot sa Ginoo ngadto kanila nya mangita daw sila og kamatayon, ang kamatayon mo kalagaw na sa ilaha. Di na sila mamatay kay ngano manggilisa naman sa Ginoo. Aron mo suffer sa kapungot sa Ginoo kay ang Ginoo nag-andam og kapungot. Wala ato isgot aron natural life. Kay basig naa pa ka sa natural life. Nga unta ni dawat na maka sa Ginoo. Mao ni ang natural life ha. Leviticus chapter 17 verse 14. For it is the life of all flesh, the blood of it is for the life thereof. For the life of flesh is the blood. Tanawa. Ang imong kinabuhi mao nang dugo. Kung mawad ang kagdugo, wa na kay kinabuhi. So mo nang naay mga pulong atong unang panahon, ako lang remember sa inyo nga sa ilaha atong unang panahon dili gid pagkaon ng dugo because ang blood is a symbol of life. Kanang life sa tao, life sa hayop, mo na giyang gingon, symbol. Unya kanang life is a symbol sa tuwa sa Ginoo. Kanang blood ni Jesus Christ is a symbol of life. Nga nanatay life kay ni believe ta sa blood of Jesus. Nga kanang blood of Jesus mao na ang nag-look up nato. So if we believe the blood of Jesus, mao nang gingon nanatay life. Kay ang blood of Jesus is our life. Kay nga naman diya sa tubangan sa Ginoo sa tinuod lang mamatay kita. Mao na ang 1 Corinthians chapter 15 verse 50. Kanang flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Neither doth corruption inherit incorruptible o incorruption. Kanang madunot kinatong lawas, madunot mani. 5 years pa lang, naka na sa lugnanan, dunot na ka. Pwede na ka ilisan. Muna ang patakaran sa mga itawag ko ka ng memorial. Muna yung gingon. Muna si Job nag-ingon. Sa Job chapter 34 verse 15, all flesh shall perish together, and man shall turn again into dust. Muna ingon ni Job ba? Si Job nag-ingon.
nga ang tanan daw punong unod, mga laglag, ug ang tao mubalik yun ngadto sa abog kay ngano man ang tao gibuhat although dagway sa Ginoo pero pinaagi sa abog. Wala si David nagingon sa Psalms 103 verse 14, for he knoweth our frame, he remember that we are dust. Ang Ginoo na ibaw gyud siya nga kita abog lang. Wala nga si David, bisan daghay sala si David, na gani ambot og dako patong sala ni David nga di naibog siya sa isa ka asawa sa iyang sundalo. Aron maangkon to niya ang asawa sa iyang sundalo, general, iyang gipasulong ang general. Antod dito sa gira namatay, unya kay namatay naman, o to iyang gipangasawa, usa sa asawa ni David kato babae nga asawa sa general. Pero si David wanang gingon usa ka hari nga ang Ginoo kanang gitawag naggamit kaniya sa tanan mga hari dito sa Israel. Siya ra ang pinakahari nga din mo na nga kita ang atong commander and leader si David. Mo na si David dunay mga prayer, mo na ang iyang prayer na matod pa niya kay bisan siya nakasala. Kaya nga naman, nahibaw gyud si David nga ang Ginoo gayon nahibaw sa frame niya nga ang iyang lawas abog lang. Makasala gyud, di ba? Muna, sige pangayo si David. Muna sa Psalms 104 verse 29, iyang prayer, matod pa niya, thou hidest thy face, they are troubled, thou takest away their breath, they die, and return to their dust. Muna kung imong taguan, imong naong, gubot yun, ug imong puhaon ang ilang gininhawa, mga matay yun. Nga naman, namatod pa niya, unya, mo return sila nadto sa abog. O na gingon sa Ginoo. Kung kwaon gani sa Ginoo, labi na kung taguan ang naong sa Ginoo sa imo, kanang di na gani mag-atubang ang Ginoo sa imo, ha? Ito siguro ang mga tao nga sa diyan nga gilagad sila sa Ginoo, ang Ginoo nagkatubang sa ilaha. Kabaw ba ka kanang naong sa Ginoo presence ba? In your presence, kanus amang ka magatubang sa presensya sa Ginoo sa panahon sa adlaw sa Ginoo. Kabaw mo unsa nang Ginoo mo na ang pulong. Sa diyan nga maminaw mo sa pulong, ang pulong mo nang Ginoo. Mo nang naa mo sa tubangan. Mo nang ningon si David, who shall stand in the presence of the Lord? Who shall stand daw kung dili katong contrite heart, katong dugmok ba, humok o kasing-kasing, o katong pure heart, kanang putli nga kanang muya ingon gyud dinhi Ginoo pasaylo ako kay ngano man muatubang ko nimo aron sa pagpaminaw kung unsa ang imong instruction mo na ang scripture manggod wa nasabtan jud sa mga tao bisan gani kanang magwawali. Dapat kung ikaw muwali, hinanglan makasabot ka sa imong giwali. Kay ngano man ingon si Apostol Pablo sa 2 Timothy chapter 3 verse 16. All scripture is given by inspiration of God. Manang giingon, profitable for doctrine. Mapuslanon yun is pagpanudlo. Profitable for doctrine. Una, pag-doctrine, kanang doctrine sa pagpanudlo. Nga kinahanglan mo tudlo siya, pinaagi, reproof. Kabaw mo sa nang reproof? Magwali ka, badlungon yun. Kung sa may badlong, bisyo. Kung dili ka ng dalan kita, sabi ni mo, nidawat na sa Ginoo, kay siya may kanang gitawag og dalan, kamatuoran, o ang kinabuhi, walay makaadto sa aman. Nga kay kita, gusto man tamo atong amahan, wagi kita niya. Mo na gibutang din sa scripture, kay nga naman, wa sila kasabot, nga sige nagbasa sa scripture, wa sila kabalo, dapat ang scripture, kanang isulti gani, kanang mga butang nga wala nila buhata, o kanang gibuhat nila nga mali, mo nang badlungon, kay kaniadto pa man, nagbuhat naman ang mga tao. Mo na karon ang mga magwawali, dapat kumuwali sila, doon nagigitawag og reproof.
Unya ikadua iwali, dapat kung makadungog sa wali ang mga tao, umaminaw sa wali sa Ginoo, koreksyon. Hangtod ang ikatulo is instruction. Badlungon sila sa gibuhat nga mali, kay nga naman ang tao man mahibaw kung si mali. Mabitanang si Job nag-ingon, sulti ko Ginoo unsay dili nimo gusto, aron dili nako buhaton. Kaya nga naman, wa man gud nahibaw ang tao. O nang si Jesus Christ, niingon gani dayon siya sa, dito sa cross, meron niyang sulti. Pasayloa sila, kay wa sila nasayod silang gibuhat. Tinuod yun na, wa sila nasayod silang gibuhat. Kaya ang tao man gud, nagbuhat na sa iyang kaugalingong dalan. Naanatay dalan nga nato, dili na tabisan ang Ginoo atong una ka panahon ni Moses. Niingon si ang Ginoo kang Moses. Moses ingna sila nga ang Ginoo o saksi ang langit o gangyuta nga nagsit siya life and death. Life is blessing, death is curse, but choose life. Unya kung sa may lang gibuhat, wala yun. Di sila maminaw. Gani pamatay pa nila ang mga propeta itong unang panahon. Hantod pag-abot ni Apostol Pablo, mga disipulo gipamatay. Wala, kinsa pa may nisulti sa kamaturan, wala na. Mo bitaw na nga only na lang ang Ginoo nga din ihang nakita ang tinuod gayod nga pagtuo sa usa ka tawo. Mo na iyang gingon dinhi. Matod pa niya gitaguan sa Ginoo ug taguan gani sa Ginoo ang iyang naong. Gubot yun, gubot kung wa kay Ginoo niya ang mga tawo sa diya na anay problema mubalik na pud sa Ginoo. Mo na iyang gingon kung kwaon gani ang gininhawa mamatay gyud kay ngano man ang tao gayud mubalik gyud dito sa abog, mubalik gyud na. Ecclesiastes chapter 3 verse 20, ingon pa niya ni Solomon, all go unto one place. Tanan daw mo ato gyud sa usa ka lugar, all are of the dust. Ang tanan daw puno abog, and all turn to dust again. Bubalik gyud siya sa abog. So therefore, nagsulti ang Hebrews, appointed yun ang tao mamatay ka usa kay bubalik man. Matod pa niya din sa Ecclesiastes chapter 12 verse 7 and 8. Then shall the dust return into the earth as it was. Munang gingon ang abog mubalik yun na sa yuta, din gikan siya diha. And the spirit shall return unto God who give. O man way na kasabuti niya. Mingon na pagkamatay daw sa tao, tuwa na daw sa langit. Ang espiritu lang nimo nga ang Ginoo nagatagana katong bread, katong gininhawa ba, iyaha man to. Mabita na ang tao, kung atong basahon yun, wa man niya gipasahi, oy, ikaw natay kalag, latod pagkasulti, sa diya nga gipurma na sa Ginoo ang tao, giingon niya dito, og ang tao nahimong buhing kalag. Wala siya nag-ingon ang abog, ang espiritu, basta ang imong kalag na buhi, kay nga naman, naanay gipurma nga abog, murag lawas, unya, naanay, pagbati, nga giatag sa Ginoo, unya kanay mo pagbati, kwaon po na sa Ginoo, kay nga naman, useless man ang pagbatia, gipagamit man nimo na sa dautan, wanang mga tao, naay mga gitawag og evil spirit, mga daotang, mga hunang-huna, kaya ilang pagbati, gigamit nila mga dautan, gipaminaw nila ang mga dautan na walay mga pulong sa Ginoo. Wala yang gingon dinhi. Sa verse 8, ingon pa ni Solomon, vanity of vanities, said the preacher, all is vanity. Wala gingon, kawang tanan, kawang sa kakawangan lang. Ingon ang magwawali. Dapat ang magwawali, mingon yun, kawang lang na imong pagka-gwapo, pagka-gwapa, pagkadato, pagkayaman, pagkahayahay, pagkadagay kwarta, kawang ng tanan. Abi nimo kinsay nagingon na si Solomon. Si Solomon ang pinakadato sa tanan. Matod pa gani dito ingon ni Jesus Christ, bisan si Solomon, wa gani siya kabistya anang water o kanang lili o dabali kanang bulak ba dito sa kanang gitawag og lili. Kay nga naman, tungod sa iyang kadato, wa niya makuhan kay nga naman. Because kay ang Ginoo ray nakahimo ana kay kawang lang ang tanan. Mo nang giingon, unsa man ang nasa tao?
kaning naa sa tuwa. Ikaw, unsa man day naa sa iguha, mo nang giingon dito kung basahon nimo ngano man ang Ginoo nagatagad sa tao. Ngano man ang Ginoo nagabisita every morning nga gitistingan ka. Nagabisita ba ya ang Ginoo ha matagbuntag ingon pa niya dito sa Song of Solomon. Kunya yang gugma giingon niya pagbisita niya, they are new every morning. The steadfast love of the Lord, they are new every morning. Mo nay pagbisita niya, gipanumduman ka ang gugma sa Ginoo bag-o na kanunay kada buntag. Mo na pagkahapon pagkaudto magpakasala na po ka, mubiya na po ka sa gugma sa Ginoo. Mo na nagpainumdum siya sa iyang pagbisita, they are new every morning. The steadfast love of the Lord. Mo na iyang gingon, vanities of vanities. Kung sabi ang nasa tao day, manong kawang man, mo nang gingon sa Hebrews chapter 9 verse 57. And as it is appointed unto man once to die, but after days the judgment. Muna ang tao kabalugit sa judgment. Muna iskulit mga judgment sa Ginoo. Ang scripture is judgment man eh. Kabaw mo sa judgment diri. Ang dili mo ila sa Ginoo, di po kailhon, period na na. Decision. Judgment, the decision. Bona kung mamatay ang tao ka sa judgment, ang decision na nimo nganong gibuhat man guna nimo. Manong wa makanito. Unsay ito kanang ang gahom sa Ginoo. Nga gani niingon siya kung makainom ka og hilo, di ka maunsa. Nga naman, because of the power of God, mutuo ba mo ana? So sa ato pa, deadly na na. Poison na na. Bisa pag makapaakang kagbitin nga kuyaw, dili ka maunsa. Nga naman, because God is life. Because of the power of God nga, nituo ka, mo na ang gahom. Kunya kaya ang tao, mo nang giingon na daan ni Jesus Christ, wow, gyud mo kabalo sa scripture. Nangamali, nangasayop mo sa scripture. Bisan sa gawom sa Ginoo, mo na kung ikaw Kristohanon, mingon gyapon ka, appointed unto man once to die. Ngano man. Ginoo, appointed ka, pero ang problema diya, judgment. Ecclesiastes chapter 12 verse 14. For God shall bring every work into judgment, with every secret things, whether it be good or whether it be evil. Una nga, ang tao gayod, ang iyang mga binuhatan, dalun yun na sa Ginoo sa judgment. Kabaw mo sa judgment, mao po na yung hukom ni mo. Mao bita ito naingon sa New Testament, kung kita ito nag-ingon, na mas maayo pang tao wag kay balos pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, di man siya kabalibad. Muna nga, giingon na daan ni Jesus Christ, dili tanang nagitawag Ginoo makasod sa gingaran sa langit. Kunya, mubaliban na sila. Di ba Ginoo nagwali ko? Di ba nagingiling ko mga yawa, nagpropesiya ko? Kung siya giingon sa Ginoo, pahawa, magbubat ug daptan. Muna nga naman, ihukom na sa imo, kanay mo pagwali. Will ba na sa Ginoo? Unsa mag-iwali sa Ginoo mo nang wa kasabot sa scripture? Dapat kanang pagwali kinahanglan tudluan sila kung unsay instruction, unsay correction. Pareha ko na nang mutabukag jeep. Unsa may imong buhaton, say tudlo nimo sa bata, once nga mutabukag jeep, stop, look and listen. Munong gyud ka. Kung unsa na ang maayong buhaton nimo. Asa ka muagi, dito ba sa nay jeep o suway jeep? Ayaw tabok kung walay jeep. Lagay jeep, tabok mo na ang tao ba? Kanang mga gahig ulo gani. Imbis dagan na jeep, dagan na noon. Mo na nga, stop. Ang iyang gingon, reproof. Kanang reproof, aron paundangon ang tao kung unsa iyahang gibuhat nga mga mali. Dias tubangan sa Ginoo, dapat isulti ang mga buhat nga mali. Dias tubangan sa Ginoo, sama sa pag-honor, pag-glorify o pag-praise. Dili lang ta mo honor, glorify and praise dias sa Ginoo diretso, which is what kabalo. Labi na kung muawit ta, what kabalo kung unsa ang pag-awit sa Ginoo. Ingon pa ni David sa diya nga muawit ka unsa may imong gingon. Sing unto God with a voice of triumph. Nya kanay mong pag-awit,
Gikan ka sa pagsulay na kay kaaway niya mo nila kasimba niya mo apil kagawin. Mo nang ningon who shall stand in the presence of the Lord. Kinsa man toy mo tindog yun dili bisan sa balay sa Ginoo, kinsa magi mo ani dili sa balay sa Ginoo. Katong willing heart, unwilling mind ra gyud ingon ni King David, katong mo sacrifice sa diha nga nagbuhat na sila og bakan simbahan sa Ginoo. Dunay plano ni David nga kung kamo magbuhat kayo sa balay sa Ginoo, kinahanglan kanang willing mind, unwilling heart. Wala siya nag-ingon na lang, magbuhat ang tanan. Iyag yung gisulti ka to lang, willing ha, willing. Ayaw na mo, kung di mo willing, ayaw, walay pugsanay. Walang gingo, kung gusto mo malangit, manluwas, kato lang willing. O bitaw na nga, ang pagpangalagad sa Ginoo is volunteer. O ang pagpangalagad sa Ginoo is freedom. Dunay kay free ba nga, why mo pugong nimo? Kung wala mo pugong nimo, ala pangalagad sa Ginoo. Kung why mangalagad, pag volunteer mo. Kuya, kung mangalagad mo, panaad yun mo sa Ginoo, nga kamo gayod. Dili lang kay ingon pangalagad lang. Suman aron ingnon. Sa tinuod lang, ang Ginoo is a judgment, the God of judgment. Wala last nga iyang gingon, kung ang Ginoo man is the God of vengeance, the God of wrath, He is the God of judgment. Ang una niyang judgment is kalibutan. Ang ikadua niyang judgment is sit by Christ. Ang ikatulong judgment, white throne judgment nga ang tao dito lang sa impierno. Wanang gingon niya dito. Wana yang gingon din, it is appointed unto man once to die. But after this the judgment, because ingon ni Solomon, for God shall bring every work into judgment with every secret thing, whether it be good or whether it be evil. Bisan pa nagmaayo na, dahil una, naman ko'y gibuhat Ginoo, nangatag ko, mauni akong gibuhat, nagwali ko, nagsangyaw ko, nanabang ko, nagpakaon ko. So, dahil unang giyapo na, kaya nga naman, anong namatay man ka? Nga ang Ginoo niya, aron paghatag mag-live. Jeremiah chapter 8. Ingon pa niya din sa Jeremiah. Four to 9. Ingat pa niya din yan. Moreover, thou shalt say unto them, giingan si Jeremiah, thus it the Lord, shall ye fall and not arise? Shall he turn away and not return? Giingan siya na. Why then is the people of Jerusalem sliding back by a perpetual backsliding? They hold fast deceit, they refuse to return. Ano daw ang mga Israelite daw nga na backslide nga perpetual yun ba nga di na sila kabalik. Nga naman naamang godya kanila ang mga binuang ba pangilad bisag nagsimba sila nagdaig wala gid sila kabalik sa Ginoo. Mo bitaw na ang sala sa Israel labi nimo duha lang kabutang wala na sila spring of living water unya na sila panudlanan kunuhay nga din nidawat sila pulong sa Ginoo pero buslot ba nga dili lang gani dayon masudyo sila kasing-kasing ano para gyud nato pagwali okay lang pagabot sa gawas wala na tong wali di na to tumanon tong pulong sa Ginoo baliwalaon na to manay yang gingon dinhi verse 6 I hearken and heard but they speak not aright no man repented him of his wickedness saying what have I done? Everyone turned to his course. As the horse rusheth into the battle. Nga matod pa niya, paminawa og sila, naminaw sila. O sige sila paminaw, but nagsulti sila og dili tama. Unya mga tao nga wala gyud nag-usab sa ilang pagkadautan, unya nag-ingon sila. Unsa may amo dayang nabuhat, everyone turned to his curse nga
kanang ilahang kurso ba, kanang ilahang mga gusto, nga ilahang mga pagabuhaton. As the horse rusted into the battle, brag, kabayo daw kuno nga padulong dito sa gira ba. Wa sila kabalo nga kanang gira, mga matay ang mga tao, manang gingon kung mag-isgot og battle kung imong nga gingon pulong sa Ginoo. Muna na ang mga tao sa Israel ha. Verse 7, yeah, the storm and the heaven know it her appointed time. Kanang storm gani, murag kanang murag pato gani nga nang lupad gani sa langit. Kabaw sila kanus-as sila ma-appointed ilang time, no? And the turtle and the crane and the swallow observe the time of their coming. O mayo pa daw ning mga turtle, nagkuan na sila, nag-observe sila, they're coming. But my people know not the judgment of the Lord. Apan ang akong mga katawhan, wala ginibaw sa judgment sa Ginoo. Ano man? Wala pa mo kabalo sa judgment sa Ginoo. Nya kanang judgment sa Ginoo, ipadayag na ba na human ka mamatay? After that, the judgment, wa sila kabalo sa judgment sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo, judgment man ni. Judgment and justice. Kunya ang mga gipangwali, puro justice. Mga gugma sa Ginoo, mga kaayo sa Ginoo, wala na lang giwali ito nga ang dili gusto sa Ginoo aron mabatunan nimo ang mga blessing, ang grace and mercy and love nga kung kinsa katong giatagan og mercy and love and grace sa Ginoo, ni wa sila naghisgot anang judgment sa Ginoo once nga matod pa man gani dunay pulong gingon ha. If you seek me early, shall find me. Judgment man na. Kung ikaw mangita og sayo, wanang giingon, makaplagan ko nimo. Kung late ka, ayaw ko ingna, nga makaplagan nimong Ginoo. Kaya mo man ang pulong sa Ginoo, that is written mo na ang judgment, wala sila nahibaw. O bitan na ako muhingo kanino, tinudan ninyo kung sinisulat diri. Sayang, isa lang nakaadlaw, half day pa lang yun, di pa yun ninyo matag sa Ginoo. Nya kung mabot ang panahon, mo na ihukom nimo, bisa pag nagbuhat ka. O bitang namingon si Santiago ha. Kung natuman man nimo ang tanan, nalapas nimong isa, kung sa may malinap, kung sa may tawagan na, malinapason ka. Kung doon na yung sa kabutang gawa nimo buhata sa tinuod lang, wingon yun ko, kay maunang gigon sa Bible, makasasala ka. Diba? Kuyaw ka ng judgment sa Ginoo, no? Mingon ka, God is love? Oo. Kaya na pa may panahon, bisag mo sa pa imong gibuhat nga sayo, mga mali, di atubangan, kung ubalik ka sa Ginoo, dawaton yung ka kay nga naman. Gugma pa man ang Ginoo, karon kung maabot na ang time. Manang giingon, nasultihan na kaingon pa dito sa Sikaraya ba? Chapter 7 man siguro, verse 13. Kung ang tao daw naibaw na sa mga pulong sa Ginoo, nasultihan na siya, unya di siya maminaw, unya kung mutawag siya sa Ginoo, dili po siya paminawon. O bitan sa kabutan nga di ako musulti ninyo. Salamat natin kay nga mga Ginoo nagpadayag ni sa tuwa. Ingon pa niya din how do ye say? Oh. Saan sa pagi mo ingon mo? We are wise, and the law of the Lord is with us. Matod pa niya, law certainly in vain made he it, the pen of the scribe is in vain. Muna ang mga bulpin na ng mga eskribag para siyo nga the lawmaker of God nagpadayag atong una kawang na ilang pagsulat-sulat diya kay nga naman bingon sila naama namo ang gitawag balaod sa Dios mga Kristiyano naman ko'y pulong sa Ginoo naman ni mga pulong mo ni gingon po sa eskriba mga wise pa na sila sa iyang gingon oy nagkamali mo sa tinuod lang mali na inyong gibuhat kana inyong mga ballpen manang giingon kawang lamang na manang bantayanan nato kay nga naman mo bitaw maninuod taron the wise men are ashamed they are dismayed and taken lo they have rejected the word of the Lord and what wisdom is in them giingnan na niya daan ha? Si Jeremiah gisugo sa Ginoo ingnan na sila
Ang nag-ingon mo nang ningon si Jeremiah, "Does it the Lord?" Giingnan mo sa Ginoo nga kamo. Nya muingon ra ba mo nga naa sa inyo ang balaod sa Ginoo? Kamo mga wise mo. Sa tinuod lang, wag yun mo kabalo sa judgment sa Ginoo. O bitaw na nga kita nga mga Kristohano kinahanglan tabaw mo sa judgment sa Ginoo. Kay sa tinuod lang, ang tao nga mahibaw sa judgment sa Ginoo, wala na sila pasaylua. Kasi gingon ni Jeremiah, chapter 5, verse 1, ingon pa ni Jeremiah, "Run ye to and fro through the street of Jerusalem, and see now, and know, and seek in the broad places thereof. If ye can find a man, if there be any that executed judgment, that seeketh the truth, and I will pardon it." Tuyaw kayo na tundo na. Una nga kung kita mangalagad sa Ginoo, kung dili ta mangita ining kamatuoran, kung dili ta mag-execute ining judgment, magsige lang tagwali, wag yung gisulti ng judgment sa Ginoo nga naay gingon sa Ginoo. Ano kinsa may basulon? Tama dito ningon ni Apostol Pablo og ni Ezekiel, sa gingon ni Ezekiel. Sa diya nga ang taong dautan niya wa masultihi, kanang dautan maimperno, katong magwawali wa kasulti, sa mali niya, sa tinuod lang maimperno po na siya. Kung nagingon kung sabto na nimo, sa imong dugo paninglon daw na ang iyahang dugo. O bitaw lisod ang pastor. Lisod kayo ang pastor gyud sa tinuod lang, kanang tinuod nga pastor, kay ngano ang tinuod nga pastor mawad-an jud na. Munang giingon, "Who shall find it shall lose it, who shall lose it shall find it." Kinahanglan magwagtang usa ng pastor aron makaplagan jud na niya ang mga will of God. Mana niingon si Jeremiah, "Pangita daw ninyo diya sa mga kadalanan sa Jerusalem, diya sa mga dagkong lugar." Namatod pa niya, kung makakita lang kag tao nga di nag-execute og judgment, nga nangita sa kamaturan, ako silang pasayloon. Mao bitaw na glory to God, gipasaylo ta sa Ginoo kay ngano man, or pasayloon ta sa Ginoo kay ngano man, nangita ta sa kamaturan. Unsa may iyang kamaturan kanang judgment sa Ginoo, mo nang diingon si Jesus Christ is the way, the truth, and the life. Siya ang dalan ba kung ta sa langit, ya kita mo agi. Siya ang tinuod, siya ang life. Unsa pay gisulti ni Jesus Christ? Kanang about nga mutuo ka kaniya, should not perish but have everlasting life. Unsa man ang everlasting life kung ikaw nawala na di sa kalibutan? Mobit na ang judgment sa Ginoo. Walay usa nag-execute. Mo na sa akong pagbasa, di mo execute ko ini Ginoo. Aron mo pa sa ilumini mo. Mo nang gipangita na pa mga judgment sa Ginoo. So may mga judgment sa Ginoo. Mobit na ang usa nag-judgment sa Ginoo. Matuman nimo ning tanan nya makalapas kag isa. Bantay lang yun mo. Mo na gingon sa pulong sa Ginoo. Malinapason ng gyapon ta. Ang Roma, kanang about sa judgment, mo na si Apostol Pablo, nagpadayag, ingon siya mo na ito ang ministro sa mga Gentiles. Ang nagtudlog yun sa ito si Pablo, nga itulid niya ang atong pagsimba, pagdayag niya sa Ginoo. Kaya ang tanan mga Greek and Gentiles, ang ilahang gisimba, sa diya nga nagsunod sila kang Kristo Jesus, nahiadto sa wala, kay nga naman, giwalihan sila og kanang mga nagwali nga ang bot pasabot bisan ang Ginoo nga naa sa langit ug sa yuta, wala nila tuhoy nga mao ni nagbuhat sa langit ug sa yuta, wala gipadayag ba nga kung ikaw mutuo nga kana ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, nganong mahadlok man ka, nganong mabalaka man ka, nganong dili man gyud ka moadto sa adlaw sa Ginoo, sa balay sa Ginoo ug maminaw sa pulong sa Ginoo nga kana tanan imong problema. Gani ang kalibutan gibuhat sa Ginoo, sa pakanay mo problema. Di ba? Wala kung nakay problema sa balay. Kinsa may nagbuhat nimo?
Gibuhat gani ka, unsa pa ka ng problema nimo? Gusto ka kwaon na sa Ginoo problema nimo, aruwa kay problema nya di man gyapon ka mo ani, kwaon ka sa Ginoo. Mas kuya kung kwaon ka sa Ginoo kaysa problema. Mo bitan na kung naa kay kinabuhi, nangalagad ka sa Ginoo, ang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nga mosalig kaniya, mao ni ang ato ang kinabuhi, spiritual life, isa lang ka adlaw. Ang unom ilaha na. Mo nang gitawag tag diya sa unong kaadlaw, we are stranger. We are sojourner, we are pilgrimage. Lumalangyaw lang tayo ning adlaw ba, dili kita taga diri, wa gyud ta nagkinabuhi ining unong kaadlaw kay ngano man iya sa Ginoo. Pasalamat ganita nga nay sa kaadlaw nga gihatag sa Ginoo nya gibalaan na niya para sa tanang tao nga iya sa Ginoo. Katulang iyahang manang giyon iyahang gikwikinet, gipukaw ba? Anang nagisgot man og resurrection, o sige, kung dili man yung ka magbag-o sa kinabuhi, aron latod pagkasulti, wala ka pukawa sa Ginoo. Anang ikaw gipukaw sa Ginoo, dili ikaw kay mutuo ka sa Ginoo. Mana iyang gingon din sa Roma, chapter 2, verse 2 and 10. But we are sure that the judgment of God is according to truth against them which commit such thing. Ang judgment daw kuno sa Ginoo is sumala sa kamatuoran. Batok kaniya nga nakakumit anang butanga. Kung sa may mong nakumit, nakanus aka, hukman, after death. Mabita na kung buhi pa ka, aron dili ka mahukman, kung sa may mong buhaton, wanang pangalagad yun sa Ginoo, salig yun sa Ginoo, nga dili ka mahukman. Eh once mamatay ka, appointed rin ang tao mamatay, gusto na ka mamatay, mabitaw na nangalagad ta sa Ginoo, aron taga-atag kinabuhi. Sa tinuod lang, sa John chapter 10 verse 10, ni Jesus Christ, the devil is come to kill, to steal, and to destroy. But the Son of God is come to give life. Anong spiritual life ba? Dili, naman tayo life. Wala kung ginoon kaniya, kung gisgutan karon nature ni, o natural life, mubalik kita sa abog. Pero kaning gitawag og spiritual life, mao ni kang Jesus Christ, nga nituuta niya, nga kung ikaw mupalo kang Jesus Christ, na kay bagong life. Dili na ng life nga, gikan sa unong kadlaw, mao gyapon na imong kinabuhi. Kung naana kang Jesus Christ, imong kinabuhi, isa na lang kadlaw. Nga mo honor ug mo himaya gyud ka mo nang gingon ang iya sa Ginoo gitagaag life, gitagaan og adlaw dis kalibutan, dili nang unong kadlaw imo isa lang, gitagaan kag balay gipakaon kaniya. Wala kung panahon sa Domingo mo ani gyud ka kay mao ni imong life, mao ni ang imong balay, mao po ni imong kalanon. Kay ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi dili sa matag pulong. Kay wag ka di ka mukaon sa pulong sa Ginoo, automatic mamatay ka kay dili ka mabuhi sa tinapay lamang. Unya sa diyan mamatay ka, judgment. Nya labi na nga moabot gayud ang kagutmanan sa pulong sa Ginoo. Asa naman mo? Mo nang gingon ni Jesus Christ ang mukaon sa tinapay dili na pagagutmon ug ang minom. Sa buhing at tubig dili na pagauhawon. Inga naman naamang goy kagutmanan sa pulong sa Ginoo kauhaw. Mo bitaw na akong mingon ninyo nga din hapit ng Ginoo. Nagpaabot na tayo lisan ni atong lawas kanang eternal na ba. Kita naapata sa under of spiritual life. Giawhag pata nga magkinabuhi ta sa espirituhanon. Kay there is no condemnation who walk not after the flesh but after the spirit. Nya kaning flesh is natural man kung diha nagyapo ka sa natural ang imong life. Kung nang gingon wala ka sa spiritual there is condemnation, adunay condemnation. Kanang judgment, the one who condemn. Ang mga gi-condemn mo na hukman, ang gihukman mo nang na-condemn. So therefore, after that, kanus aman nimo ma-receive ng judgment, sining kamatay nimo. Mabita na nangalagad ta sa Ginoo kay naay kinabuhi. Sayang na nito pag pangalagad, dili ta kaabot sa eternal life. Who shall endure into the end shall be saved. Mauray maluwas. Kung di ka kalahutay,
sa iyang